Tonight, our topic is titled, Why Have Vestments? So, this is still part of our lecture series about the Holy Eucharist. So, ato na po kita sa vestment. What is vestment? Sanina, no? Vestments. Ngayon na may mga sanina. Magmisa, anong lailhay man ang color sa sanina. Anong kinahanglan pa mag-costume. No? Sa maning, kuan, anong napamay mga daghang sa uban pa chichi burichi kinanglanon bagyod ganong ang ubang mga sikta simple raman mag polo shirt raman o magwali okay na magbarong ra uban ano mga pare ganong lahi-lahi bagyod importante bagyod okay. Naay panultihon nga, the eyes are the windows of the soul. Ito mo ane? Diba? Mao kani ang bintana sa kalag. Diri makita sa kalag ang kalibutan. Sa diri makadungaw, no? The windows are the eyes of the soul. And according to science and biology, ang tanan nato nga knowledge gikan sa gamay hantod magdako. Diba sa pagkatao sa usa ka tao, blanco ang iyang hunahuna, wala pa siya impormasyon, no? Makat-on siya hinay-hinay sa pagkamang-kamang, makahikap siya kalayo, init ay ma-register sa iyang mind, mahinumduman niya, dili ko mahikap og kalayo kay init. Mahikap ka og ice ay bugnaw day ang ice. Ang bata mo tilaw og sili, labuyo, mohilak ay di na ko ana kay halang. So tanan niya nga information pwede niya kini letter C nga ni di ay ang sound sa iro aw o day no. So tanan nga information nga madawat sa bata paingon sa iyang utok moagi ni ining 5 ka special senses. Sense of touch, sense of hearing, no? Dunggan nimo. Sa patanaw nimo, yan day kagwapo ang bulak. Touch, ng taste, halang, pait, parat, tamis, baho. Diha tanan mo agi sa ang ini nga mga senses. Wa nay lain pang agianan nga mosunod sa atong utok para kita makakaton. Di ba? Mo gani na nga ang kuan ang bata nga bungol di siya automatic amang sab bisag walay problema iyang baba amang pod siya kung siya bungol nga naman wa man siya kabaloon sa sound kumingon ako ay isang Pilipino wa kay kabaloon sa sound ana so dili niya maawat. Ang pagsulti nato pinaagi man sa pag-awat. Awaton nato atong ladunggan. Di ba? So di siya kadungog, so dili niya masulti, di niya malitok. Mo tayo abi nato, ano man yung mga bungol amang man. Kidi ay wa man siya kabaloon sa pagsulti ana. So ang iyang sulti nanara, di ba? So brothers and sisters, kung wala ni kung ang usa ka tawo matawo sa kalibutan nga walay sense of touch, hearing, taste, smell, sight, mudako siya nga blanco ang iyang utok. Bisa gamay nga impormasyon wa siya alamag blanco 100% ang iyang utok. Wa siya makita, wa siya mabatsigan, wa siya masimutan. Blanco. Walay mosulod nga impormasyon sa iyang utok. Okay? Regardless how well-formed a brain he might have. So, meaning, kay kita, bisan pag unsa kanindot sa iyang kalag. Di ba? Ang tao is composed of body and soul. Soul ang body, pero wala sa special senses. Ang iyang soul blanco. Why knowledge? Okay? Kung saan niya pagpatubo o pagtuo? Faith. No, walay faith. Wala tanan. Because our soul and body is closely united. They are dependent on each other.
Dili nimo matawag ang usa ka tawo human kung walay body. Di po siya pwede matawag human kung walay soul. So, meaning, ang tanan nga nagpalibot ka nato mo impluwensya sa atong knowledge. Amen? Ang tanan nga nagpalibot ka nato makita, matandugan, masimhutan, mo impluwensya sa atong pagtuo. Maapektuhan o unsay dagan sa atong pangisip. Mausab ang imong dili ka apektado kung unsay naa sa imong palibot. Sa kolor sa pintal, sa sound, sa ambience, sa simhot. Naiusahay nga makasimhot ka niini nga scent, ma-arouse ka. Lami ang imong feeling. Na ay scent nga dapat suoton sa mga babae para sa special nga occasion. Di ba? Example. Kung gusto ta og sentimental, kay romantic, magnaata sa dinner, mangulitaw ka sa usa ka babae, gusto ka sentimental, para ma-romantic o ma-inlove siya nimo, ang gusto nimo nga music nga ni. Kani mo ipatukar para ma-excite sila. Unsay feeling nimo pagkadungog ato? Murag gusto nimo sulungon ang busayap, di ba? Murag excited ka. Murag inspired ang imong patriotism. Siyempre, dili nimo na itukar kung mag-dinner mo sa imong ipangulitawhan, no? Lahi. So kung gusto ang mood is soft light nimo, di ka magpasiga og puti nga light during romantic. Usually soft light, candlelight, atmosphere. We are influenced. And then, if you want a happy mood, you want bright lights, colorful, for a birthday occasion. Now, kung sa graduation, formal occasion, mugamit kag mga sanina nga bagay para sa iyaha, no? Solemnity for a fraternal society's initiation. It is the seriousness of the occasion. Tapos, kung natay, mga ball, natay sa tawag na dibu, formal ta, makatuxedo o mga gown. It will foster our sense of awe in our worship for God, sama sa atong So, gikan pa sa unang panahon, ang Ginoo iyang gi-specify sa ilan ni Moses unsa nga mga sanina ang ipasuot sa mga priest. No? That is why God in the Old Testament specifically prescribed certain vestments to be worn by the Mosaic priesthood. That is why God's church in the New Testament has evolved under God special garments to be worn by priests in the discharge of their sacred duties. Anong sanina nga green, puti, nanay mga meaning tanan, wala nang ibutan nga para char-char lang. Actually, during the first 300-400 years of Christian history, no? Ang sanina sa mga tao sa una, bisan ang pare, sama lang pariha sa mga common tao. Unsa may sanina sa mga common tao sa una? Ingani. Ingani yung mga sanina sa common tao. Roman toga during kwan. Pero pag abot sa kwan, mga European invaders, katong mga Vikings, mga Visigoths, mga barbarians, no? Na usab ang style sa mga tao. Nawala na itong mga pataas-taas ng Roman toga. So, ang sanina sa mga tao, nanay mga t-shirt, pantalon, pero nagpabilin nga wala giusab sa mga pare ang ilahang common nga sanina. Mo na nga makita nimo sutana, mo ra gyapon. Gikan pa sa una mauna na siya, wa lang sila may usab, wa lang sila may usab uban sa uso. So, ang pinaka-oldest
of the mass vestment is the alb. Kana makita ninyong puti, sutana sa pare. Ang tawag na alb, no? Albos, meaning white long robe. So kung naa siya everyday nga sanina, na siya t-shirt diha be, na siya pantalon nga itom, no? Mo na iyang sanina, mo na ilang requirement, no? Slacks nga itom, t-shirt, so diha. Suluban na siya og sutana. Mo na siya ang alb. Okay? So, mga pare sa unang panahon, bisag asa mong lakaw, actually, gipangutana nato ang sa liturgy, giusaba ang ruling bahin sa sutana. Wala giusab. Hantod karon required dapat ang pare magsuot og sutana, or kundi sutana clerical. Dapat ma-distinguish gid sila sa public. No, ba't lang anong karon nga di naman mo suot. Para nako, no, kung ako pagustuhan, nindot nga maglakaw sa bisag mamalingki sa merkado, nakikita nga pare ka sutana, ka clerical, bisag asa sila, because it's a sign of hope. In a world of turmoil, makikita kag father figure, di ba? Nindot kayong ang makikita ka, oy si father, murag sign of hope, sign of strength nga na kay father figure. Karon nagmingle naman. Okay? Pero wala gyapon giusab ang ruling. They are supposed to be required, no? It depends upon the bishop to impose. The alb, unsay meaning sa alb? Iyang symbolize pure of heart, purity of heart, no? And in symbol, the priest puts the world behind him. So kung musuot siya niya na, iyan ang gibiyaan ng kalibutan. O iyan ang gihatag iyang kinabuhi sa Ginoo, iyan ang gi-purify ang iyang halad na niya iyang kinabuhi. Dili na siya mobalik sa iyang gibiyaan. Iyan ang gibaligya ang tanan o gihatag para sa Dios. Muna ay symbol niya na. Amot uso ko ba din karon ng cincture, bakos nga yarn nga dako, napa usahay sa mga Franciscan usually, no? Ang kay karon mga sutana na to, wala, di naman ta kita nga nagbakos, no? Cincture. It is a yarn, no? Mura siya cord bound on the waist. So, the cincture is a cord of braided linen or wool and is a symbol of chastity. No, symbol siya of chastity. Nga pagpugong sa sexual physical desire. Munang bukusan ka, simbolo nga ikaw imong gipugngan ang imuhang mga lawas doon kalibutan ng kailibgon. Okay. Nindot po siya nga sign. So, ang pare kung maglakaw, na ay bakos, mahinomduman niya nga, I have a vow of chastity. Sa una, uso amis or amictos. Ang uban nga mga congregation, naani sila, pero usually wala na sa mga sa mga diocesan. About 8th century, it became the custom for the priest to come to the altar with his head covered. No? Amis. So, nausab ning amis, ang taklob, nahimo na lang siya diri sa likod. Ang uban makita ninyo pare sa Amerika, na ay diri sa likod. Amis gihapon na siya. Okay? It's a symbol of the helmet of salvation. No? A symbol which St. Paul speaks, armor for the head against the attack of Satan. So, nindot siyang symbol. The amis. Tapos, clothed in white, the priest is now ready to assume the vestments which vary in color from day to day. So, muna basic. Alb, cincture, amis. Tapos, sa pawan dayon sa color, kung unsay angayan karang adlaw. So, kita niyo ang stola, no? Kanang taas nga band nga gisablay paingon diri, no? Kini una siya isapaw sa ibabaw sa
chasuble. Okay? Stola. Gikan ka na siya, mga igsoon, sa Roman court judges. Nagsimbol ka na siya sa authority. Ang mga Roman court judges, mo nang ilahang Roman tuga. So, gi-miniaturize, gipagamay, nahimo na lang murag gamayng tela. Pero simbolo na siya sa otoridad. Mo nang aning ako, muadto ko dito. Kaya wala man tayo regular confession. So, muadto ko sa Bishop's Palace. Ang akong suki, kumpisalan si Father Eugene. Nokto ko siya, kahigda na siya, kay daot naman siya karon. Dito na ngita na po may. Father Eugene. So, Father Eugene, nag-short lang. Eh, sakito naman. Mangumpisal ko, Father. Sige dong. Palihog sa ko dong sa akong stola. Kuha sa dito nakahangin. Bisa pag wala siya isa nina, naka-short lang siya o naka-t-shirt, ipakuha gila niyang stola because before sila mohimog sakrament, musuot yun sila sa stola, symbol of their authority to do the sacraments. Very important ang stola. Because mo na ilang symbol sa ilang otoridad. So, in her liturgy, the church equates the stole with a robe of immortality, which clothes the Christian soul. Authority and immortality. Next, chasuble. Chasuble. No? Muna ang spelling niya. Chasuble. Muna pinaka-last basement nga sapaw. Pinaka-ibabaw. Okay? Usually, it is decorated. So, unsa may symbolize sa chasuble? It symbolized the yoke of Christ. Ano sa yoke sa Binisaya? Yokon? Yoko. So, ngayon si Jesus, di ba? Come unto me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Because my yoke is easy and my burden is light. So, ang yukon nga, kung ipapasaan ninyo, sayon lang. Gaan. Bugat tanahon kay yoko, pero gaan. So that is the yoke of Christ. Responsibilidad nga pasanon sa mga pare. Mo na ang na. Ang symbol nag-symbolize. Duha ka klase chasuble. Gothic, ang Gothic taman diri sa tumoy sa ilang kamot, no? Ang Roman morning taman lang diri sa baga, no? Kat muna siya. Gothic o Roman. So asa gikan ang chasuble? Gikan na sa unang panahon nga normal nga mga sanina sa unang panahon nga naa sila kunop sa ibabaw. No? So kita na nakapula na mo nang chasuble. So gikan na sa una nga gi-adapt na lang. So, nakakita ay 5 colors. No? White, red, green, violet or purple, and black. Now, let's go to the white. White is a symbol of purity and holiness. So, it also expresses of joy. No? So, mauni siya ang gamiton sa mga pare, no, sa misa, during sa kung kapistahan, bahin kay Jesus. No, the feast of our Lord, or the feast of Mama Mary. So, feast of Mama Mary and about Jesus, puti na siya ang suoton sa mga pare. O, ang tanan nga mga kapistahan sa mga santos, nga dili martir. Sa meaning martir? Wala gipatay. Basta gani gipatay nga santos, dili na sila mosuot og puti, pula na. Kay symbol of red, symbol of blood. So basta ang santos namatay sa natural death, puti. O during pagkabanhaw, Easter season. So kabantay na mo, na mo iklo, puti, Easter, di ay santos nga kon sa kabulan na mo.
No? Red, suoton sa pare because it symbolizes blood. And then also, symbol of the Holy Spirit. Because ang Holy Spirit, no? Ang fire, di ba, pula? Fire. Fire of love. So, during Pentecostes, no? And kapistahan sa mga santos nga gipatay, pula na. Makita ninyo ang suoton sa pare, pula. Red also is the color assigned to feasts of martyrs, those saints whose love for Christ was proven in their shedding of their blood for Him. Kinsay gusto mahimong martyr? Patyon tungod sa ilang pagtuo. Huwag yung mga halsa, no? Pero mga santos sa una, no? Believe ko mga desert fathers, musulong sa Rome, ilang i-challenge ang emperor, gusto sila para i-martyr ang uban. Grabe, no? Believe ko, I wish I have that kind of fortitude. Akantod ka ron, mag-pray na ako. Naman ay prayer nga, your will be done. Any kind of death that you will give me, Lord, I will accept. Na prayer nga na, di ba? Prayer for divine resignation. Any kind of death, I will accept it as long as it will bring you glory. Pero hantod ka ron, mo-pray ko na, pero mo-pray yapon ko, Lord, kung mamatay ko, Lord, heart attack lang, Lord, heart attack lang para magdili sakit sa akong pamilya. Sakit po kayo sa pamilya namatay ka, gigipusil ka diya sa daplin. Heart attack lang, Lord, or pwede po cancer. Aylan ang aylan ang pagkamatay tungod kay kidnap ka, gipusil ka diya, lain na po. Sakit sa pamilya ba, no? Green, usually, ang pinaka-common nga suoton sa pare, green, di ba? Oh. Green is the color which clothes the earth when nature rises from the death of winter. So, pag kuman sa winter, kita matay winter sa Amerika, pag winter snow, pag kuman sa winter, maputi naman na, mga matay man mga tanaw, mga grass, wala may grass. Pag kuman sa winter, mo green na po dahil may nahinay ng kabuhi, ang mga grass, ang mga leaves mo green. So, a sign of new beginning, hope, for eternal life. Expresses hope, no? So, mo nang ginagamit sa ordinary time. Di ba, sa namantay Advent season, Lenten season, di ba? Na ay Easter tide, na ay ordinary season. So, ang ordinary time ay pinakadaghan nga season, di ba? Sa tibok tuig. Usually, green ang ginagamit. Green is the color used on Sundays in ordinary time. Di ba, mo-announce pare, this is the fourth Sunday of ordinary time. Di ba? And on weekdays, also during ordinary time, when the Mass is not of a saint of another feast. Okay, violet. Kano sa ni gamiton? Kabalo mo kano sa ang Advent? Oh, di ba? Ang Advent, mo na siya, ang sa meaning sa Advent, ang pagpaabot sa pag-abot sa Ginoo, di ba? Christmas is also Advent, di ba? So, nagapaabot kita sa pag-abot. So, moabot ang atong manluluwas, Christmas, mangandam kita, pinaagi sa pagpamalandong paghinulsol sa atong mga sala. Yeah? Abi na to, ang paghinulsol dito na sa Koresma. No, appeal sab ang Christmas. Kay moabot si Jesus, maulaw ta, mangandam ta. So, muna, sa Advent, ginagamit po ng violet. It is associated with penance. No? Duha ka panahon ginagamit ang violet. Advent o Lent, Koresma. O pwede po siya gamiton sa misa para sa patay. Kining itom, talagsa lang na ginagamit, no? Ang uban halos wala na ganang ginagamit. Usually violet. Usually masses for the dead. Pero pwede po violet. It symbolizes mourning. No? Pagluksa. Kung saan ka pagluksa sa Binisaya? Ha? Pangutan? Pangutang. Bangutan. Mangutang. Bangutan. Okay. So, muna siya. Ito. Okay. Talagsaon lang ni.
Holy Week, usually Holy Week, violet. Violet. Lent. Oh, violet. Violet. Black Saturday. Unsa hindi ko sure. Unsa ginasuot sa Black Saturday? Di ba black? Black ba? Black na. Wala na. Murag wala na kayo kitag black. Wala na. Usually violet. Okay, kining gold talagsaon lang ni. No? Talagsaon lang kayo siya. Usually ginagamit siya during festive occasion. Murag halos wala na kayo tayo nakita yung gold, no? Wala. Talagsaon kay usually mo gamit man og kapistahan puti or red. Oh. Wala man gi-discuss diri sa libro unsay pasabot niya sa festive occasion. Pero kini kabalo mo pink. Ginagamit ni Gaudet Sunday o Latrer Sunday. Kano sa ganing Gaudet Sunday? Third Sunday of Advent. Pagsugod sa Advent, di ba? Ang third Sunday ana, bantayan ninyo, ikatulong nga Domingo, mugamit og pink ang pare. O ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, mugamit. Nga naman, tungod kay ang kini nga color, rose colored, no? Mura siya tagaan kaniya o palilion kaniya sa paglaom nga maabot. Nagluksa ka, di ba? Nagbangutan ka, nagkasubo ka. Para dili ka masyado ma-depress, tagaan kaniya, palilion kaniya o gamay o kalipay, kadiyot sa umaabot. So mo na siya. Takes a peek ahead to the joy that is coming and lightens a little the dark color of penance. Kaya